sa atong kinabuhi na agyo'y kuwang. Lingay mong tupad na wa na'y kuwang diha nimo. Napa? Kuwang. Nya kasagaran, kaning kuwang nato, dili nato mahulipan sa atong tawhanon na gahom. Mao na ang buhato nato mangita taglain nga tao o gahom nga maoy mo hatag niini kanato. Nya ang Ginoo ni pasalig nga matud pa diri sa unang pagbasa, atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato sa may kondisyon, kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Kinsa maning kaniya, kinsa man ni siya, ang Ginoo. Kay wa may imposibles Ginoo, wa man say kuwang sa Ginoo, kay perfect man siya. Wa say limit ang Ginoo, kay unlimited man siya. Bisag unsay atong pangayoon, madawat gid na nato. Pero ang kondisyon lang, motuo ta og magtuman sa iyang mga sugo. Sige, lingay mong tupad. Ing na ganahan ka motuman sa sugo sa Ginoo. Kana, mauro din ay siya sikreto. Nya unsa may sugo sa Ginoo nga gi-emphasize ni San Juan dinhi sa iyang sulat sa unang pagbasa, 1 John chapter 3. Niingon siya diri, ang sugo sa Ginoo nga motuo ta nga ang iyang anak nga si Hesukristo nya maghigugmaay kita sumala sa sugo ni Kristo. So, nag-anam nagkaklaro. Motuo ta nga iyang anak si Hesukristo katong nagpakatao nga Hesus, unya maghigugmaay dayon ta sumala sa paghigugma ni Kristo. Nya giunsa man ta pagsugo ni Kristo, unsaon paghigugma? Ingon siya, higugmaa ang imong kaaway. Ana, sige, lingay mong tupad. Na okay na nimo, higugmaon ang kaaway. Okay, dili. Oy, daghan kay ni abot na lang 2025. Mo bitan na kaning Jubilee year, kaning 2025 Jubilee year man ni nato. Nag-open na ta atong pagka December 29, opening salvo. Kaning year of Jubilee, year of grace. Nya mo kuno ning panahon nga mag-uli ang nanag-away, ang mga naprindang mga yuta iuli na stag-iya. Nya kanang mga utang di na paninglon. Kay year of grace man, year of Jubilee, God, happiness. Mao na gugma ang gamiton dili ta mo gamit og unsa diha. Nakaron giunsa man ni Kristo paghigugma ang kaaway. Diri sa atong ebanghelyo gibutang diri nga ang iyang igagaw nga si Juan nga nagsigig sangyaw mahitungod sa paghinulsol sa mga sala, gibilanggo sa makasasala nga mao si Herodes, gipriso padung na patyon. Pagkadungog ni Hesus ani, wa siya magyaw-yaw batok ni Herodes. Unsa may iyang gibuhat, nisuroy siya ngadto sa Galilea kadtong mga tawo nga daghan sa kaigsa susama sad ni Herodes ang Zabulon og Neftali nga gitabunan sa kangit-ngit sa sala, ug nagsangyaw siya didto bahin sa paghinulsol sa sala. So ang gibuhat ni Juan nga mao'y nakapapriso niya, gipadayon pagbuhat ni Hesus ang paghinulsol sa mga sala. Wa siya sala magitong gibuhat ni Herodes, kay nangabit ko to si Herodes sa asawa sa iyang kanini ang
igsuon si Herodias. Pero wa si Jesus maingon, tan-awa na si Herodes, kana si Herodes, buango na, kana si Herodes, hingabit na, wa. Ang gitudlo ni Jesus, hunong mo sa sala. Nganong wa man niya atakiha si Herodes? Tungod kay higugmaa ang imong kaaway. O na siya. Mabitan na din ako nang gi-emphasize ninyo nga moingon ko sana love the sinner, hate the sin. Higugmaa ang nakasala, dumti ang sala. Ilaing lingi sa imong tupad ing na musunod ka ni Kristo, na musunod ka ng style ni Kristo. So, ang puntariya ni Kristo ang sala. Ako, sigihan ko og criticize, usahay sa akong humili nga muhisgot og politika. Karon muhisgot lang yapon ko kay katilingban man eh. Next week, Monday, January 13, na-set na ang rally. Dako kayong rally sa mga member sa Iglesia ni Cristo. Millions of their members matod pa sa balita mohimo og peace rally. Ang nagunang isyu against sa impeachment sa atong Vice Presidente, panday na ron diha sa Kongreso, in support sa gihangyo sa atong presidente nga ayaw na ng impeachment kay wa nay kapuslanan, dili na mao'y gikinahanglan sa atong nasod nya gipadayon man gyud sa Congress, gani na nagani ikaupat kuno nga impeachment. Morally, peaceful rally ang Iglesia ni Cristo nya. Ang second, for good governance. Maayo na nga rally, dili kusga. Di na lang ta maghisgot o diferensya sa Katoliko o sa Iglesia ni Cristo. This is political activity. Ni-appeal ang Iglesia ni Cristo tungod kay kanang citizens man sila, lumulupyo man. Maayo na, dili. Sa word lang daan, peaceful rally. Maayo gyud kaayo. Muna iampo nato, bisag mga Katoliko ta, iampo nato nga magmalinawon o malampuson. Kita sang mga Katoliko, doon na sa tay duha ka buok rally nga na-record sa history sa Pilipinas. Nakita maoy usas mga nangulo pinaagi ni atong banggiitang kardinal sa Manila nga si late Cardinal Jaime Sin. Idsa 1 o Idsa 2. Starring kayong Katoliko dito. Maayo ba to o dili? Anong hinay magkaimong tingog? Kaya ato lang i-review gamay na amnas Google. Batanon pa man ko atong Idsa 1. Kaya ang Idsa 1, kuan man to, February 1986. Paghuman gito sa snap election niya, ang isyu dito nga gidala ang nagpatay ni anhing Ninoy Aquino diha sa Manila tarmac mo nang natawag na naron og sana Ninoy Aquino International Airport, og ang pagtikas kuno fraudulent nga result sa snap election og oppression against democracy. Wa na kuno tay demokrasya sa Pilipinas kay martial law man to. Nya nilampos to siya, ingnon ta lang in quotation, nilampos tungod kay nakabot man gyud ang tumong nga ilisan ang nagdala sa rinda sa atong pangagamhanan nga the late Ferdinand Marcos Sr. Pag sunod nga Idsa to nga ni-appeal gyapon ta, usag gyapon ang
Catholic Church nga ning rally ato, nakapa ukyab sa mga tao gyud, mao ang saan? Unsa man tong ana? Ira. Kuanto? Murag January 2001 against po to sa administrasyon ni buhi pa man naron si Irap Estrada. Kuan sa to? Corruption ang issue o fraudulent inana. Nya ni step down ato si President Irap og ni puli si kanarong si Gloria Macapagal Arroyo. Kining mga panghitabo sa political arena or political side sa atong nasod, ni apil ang simbahan. Peaceful ang atong gigamit. Mao na siya paagi sa gitawag nato og ingnon ko lang ba similar to gisulti ni Kristo nga love your enemies, nga kung mo protesta ka sa enemy, labi na sa gobyerno, kay people man ang government, mo protesta gani ang mga tao, mas maayo yun peaceful, dili kaning bloody. Muna iyampo nato na kinirong protesta sa sektor sa atong katilingban, kining sa Iglesia ni Kristo, mahimog yung peaceful. Pero nawa ba ang korupsyon sa atong nasod? Nawa ba ang kaning gitawag nato pang opresyon sa atong freedom? Wa gyapon, naa gyapon. Nawa ba ning pagsigig panikas panahon sa eleksyon? Naa gyapon. Ngano man kay igo ratang morale inig human nagrally, dili na ta mo practice atong kinabuhi, individual practice. Mo nang asa man nato buntugon gyud ang sala, dili diha sa katilingbanon lang nga pagkunuhay pagbuntog ana mga rally, mga unsa pa na diha. Sige, mulampos na siya. Dili lang panahon sa eleksyon na kunuhay kuan jud kanang honest, trustworthy nga eleksyon. Pero kung magpadayon pa ang pagkurap sa atong kasing-kasing sa sala, kada usa nato mo sila obra gyapon na. Kanang korupsyon naa man nato tanan. Kanang pagpanikas naa man nato tanan. Gahuwat ra man nagkanus-a siya makahunat. Og imo nang palingkuron diha sa kananaang dako kayong okasyon nga naa ang kwarta, dagko kayong kwarta, kung naa pa na nimo ang kayo sa korupsyon nga ginagmay kanang panguhaan ng mga school supplies, panguhaan ng mga panikas anang oras sa pagtrabaho, kuan magyapon na panikas man na declare o kana ganing working days unya dito 15 og 30 ra di mo report may nana ba di na panikas ana na nya ginagmay ra na kay ang imong gilingkuran gamay ra man sad ibutang kag dako available man ang millions millions ay kawaton gipalingkod pa gyud available mang billions billion na say kawaton. Para gud ana mga adik sa drogas, wapay kita. Tag 200 lang usa, tag 100, tunga-tunga, suyop-suyop. Nakaroon dako na magkita. Kita na magtag 1,000 ang adlaw. Tag 500 na santira. O niya kay ang kita niabot na magtag 10,000 ang adlaw. Panasad, tag 5,000 na sad ang itira. Kay di amas kasing-kasing ang sala. Nilingi ay mong tupad. Kumusta na imong kasing-kasing? Wa na dihay korupsyon. Nawa. Di katikasan. Kana lang ganing inig pangaon, bisag Christmas party.
na magiuban kakhagi og maay pertig yung dakua magdapag plastic yan naman ang pagsuod dito nya balik na sa dito ana lingkod nga to lingkuranan maniid man ko ana usahan di na lang yun mukaon basta kanang iya ra yung mahurot ba manikas yun ana nya ang katusang nag-atiman dito sa Sudan ingnon dayon nga ang kanang mga os inasal isipti na ha kay ato ng bahinon o sila ra sa bahin-bahin dito asa man to mga os inasal sa nilakaw na nganong nilakaw ang ungo nga wa naman to'y tiil oy gipangda sa dagkog o ang gikaon man tingin tos iring dire wa na gisipti na panikas mangyapon na inasal pa lang naron ang gitikas pareho anang exchanging gift exchanging gift yan pilay limit ingan tag 500 nga ang ibutang dito 50 pesos raman lipay pa kayo ini kadaog og dako kayo yes ginansya ko unsa man na panikas mo na sige iampo nato nga magmalampuson kining mga peaceful rallies suportahan nato gusto tang mo apil ta dito ana peaceful rallies pero ang ato yung pangitaon ang atong kasing-kasing doon na ba'y kalinaw ang kasing-kasing matod pa ni San Juan mga igsoon ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo ng espiritu anaa kanila kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga naa kanila kay duha din ni kaklase ang espiritu sa Ginoo ug ang espiritu sa demonyo. Ang espiritu sa Ginoo motudlo nato pagtuman sa gugma nga gipuy-an ni Kristo. Love your enemies. Ang espiritu sa demonyo motudlo nato pagpakig-away dumot ngadtos atong isig ka makasasala. Di ta na sundon kay mo resulta na sa dakong kagubot, dakong kadaot sa atong kalibutan. Mao na chikon gyud nato ang espiritu. Nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ihatag ko kanimo ang imong kabilin, nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Kanus aman ang nasod, mahimo natong inheritance, kung maghigugmaay ta, isip katawhan. Magunay nagitag-away, isip katawhan, matod pa ni Kristo, malusno ang maong gingharian, malusno ang maong nasod, malusno ang maong pamilya. Basta mag-away na. Nyaon sa pamaynasod nga atong i-claim kung nalusno na ta. Di na ta ka-claim nga ato ning nasod. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon di na giti ka awayon. Ing na ba? Kanang nas imong tupad. Ing na sugod karon din ajud ko mangaway nimo. Nya ato ning gamiton sa tanang tao. Di na jud ko mangaway nimo. Kung makasa ka, I will remain loving you. Makaingon din na imong tupad, sana all. Di maghiusa na. Ato na ning nasod. Di na ta mag-away. Manindog na ta katong magsunod sa Ginoo.